Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. It's been said that breakups are not meant to hurt you, but to keep you away from the wrong person. But dili jud malalis nga sakit jud ning breakups, especially if dugay-dugay na mo sa imong karelasyon. I was in a rocky relationship niadto nga time, ug ang ako ang feeling kay always mura kog naglakaw nga galutaw. Mura kog buang nga way padulungan. Mulakaw nga blanco ang akong utok. Bisan moadto ko sa work, mura og wala ko sa kuang kaugalingon. By the way, isa ako ang ni. Taga Mindanao ko and was traveling with co-workers padulong sa Cebu. Kay apil ko sa usa ka training seminar nga scheduled for 1 week. Bugat akong feeling kay 1 week na sad ko nga mag-out of town. Unya, makahigayon na sad akong uyab nga moadto na pod sa iyahang other woman. Yes, ingon ana siya kabaga og dagway. And yes, aware ko nga naay laing babae. Actually sa kong self, ni-give up na ko niya. But I was still in the phase of letting go. Totally na jud. Kana bitaw nga last nga hora, nga makaingon na jud ka nga mao na jud ni. Di na jud ko nimo. Bahala kang ahaka ka. Bitaw, sa moto, dugay na ko nagduda nga naay milagro ginahimo ning akong uyab kay makakita man ko og mga small notes sa iyang drawer nga gikan sa laing babaye. But before ana, nisulti jud siya nako nga naay babaye nga nagkagusto niya. But wala lang niya tagda kay di daw niya type. So wala lang pud ko. Wa man sad niya gitago nako. Ang babayeng pak-an magsigig hatag niya bisan unsa, but di man sad itago sa kuang uyab. Ipakita man sab niya nako. Wala niya gitry og tago nako kay lagi ingon niya wala ra jud daw to para niya. So okay ra pud nako. Harmless ra para nako kay at least honest siya. Dili siguro ko selosa nga pagkababae no. Mas ni-appreciate ko nga honest siya. Pero ahaka, di man diay sa tanang panahon ma-appreciate nimo ang honesty sa usa ka tawo. Ug sa dihang kadugayan, nitukar na ako ang woman's intuition. Nga murag naa na joy laing panghitabo sa kalibutan. Murag climate change na jud kay usahay cold naman siya, kunya usahay na sobrahan ka sweet. So ako siyang gikumpronta. Mukhang guilty kaayong tawhana. Kaysa dihang nang lingkod mi kanang face to face, unya kanang halos nagsangko na among mga tuhod. Ug ako siyang giingnan o gipangutana nga tug-an sa tinuod. Naay nahitabo ninyo. Wala siya mitingog. Nagkurog na ako ang mga kamot adtong panahona kay wala ko kahibawo ug ready na ba jud ko makadungog sa unsay isulti niya. Nagdoko ra gyud siya. Unya, naghingos-hingos na og nibako. Murag klaro na jud ni ang tubag-ani. Pero gusto jud nako nga madunggan ng iyahang isulti. Ambot sadtang mga babae nga gusto man jud ta makahibawo nga isulti jud nila kanang loud and clear no. Gusto jud ta nga isulti sa mga lalaki nga I love you. Og ingnon pud ta nga I love you, ato pa jud nga sukit-sukiton kung nganong love man ko nimo or nganong ako man. Unsa may nakita nimo nako. Ug kung buwagan ta, gusto jud ta makahibawo og ngano. Unsay rason? Gusto jud ta nga naay explanation in 1,000 words. Churva. Bitaw. Anyway, balik ta. So ako siyang giingnan nga mas ma-appreciate nako og mutug-an ka sa tinuod. Walay magbag-o basta makahibawo lang ko sa tinuod. Ug dili ka gusto magbulag ta, di ka nako buwagan bisan unsa pay isulti nimo nako karon. Ug tuod man na shot siya sa banga. Nitug-an ang buing. Nako noy nahitabo nila pero kausara daw. Kausa siyahang mata. Pero wala nako kahibawo sa akong gibati adto. Wala na nako mapugni akong mga luha. Init na kayo akong dagway kay nagbaha na jud akong luha. Ako na pod ang wala nakatingog. Mao na ligi ni ba?
Gusto makahibaw unya kung makahibaw sa tinuod, magwarla na dayon. So wala na ko'y ikasumpay pa niya ato. Naghilak na lang kog taman-taman. Siya kay nagsige na pud og hilak. Mura na may mga buang. Nag-guilty guro tawana. Gipanglabay niya to mga flower pot sa likod silang balay. Drama rapod kayo siya. Nagpakaaron ingnon pud guro nga guilty siya sa iyang gibuhat. Wala na ko nag-istorya human adto og pagkawasosan nako. Nilakaw ko nga walay tingog-tingog, bisan ik or bisan mo ingon man lang nga, "Hoy, wadto nako." Basta ni barog lang ko og nilakaw nga walay pananghid. Para nako mo na to ang last lansang salungon sa mong relasyon. Char. Batinuod, sayon kay moingon nga finish na. Wala na ta. Buwag na ta. Ayaw na pakita nako ahaka ka. Batlisod kaayo pugngan imong mga kamot nga di na mo text niya. Lisod kaayo i-control imong mga tiil nga dili na mo adto niya. Kanabitaw mulakaw ka nga naanad ka nga siya imong kauban. 7 years ni mong kauban permi niya o niya mo kalitra kag ingon sa mong self nga, "Uy, di naman day ko dapat mo text or mo tawag niya." Lisod mag-move on bash. Lisod kayo. Sa moto, nilive ko sa akong trabaho o gi-text na ako akong amiga nga manglakaw may bisan asa. So nagstay mi sa usa ka resort og pila ka adlaw. Maayo ra pod ning naatay amiga nga walay daghang pangutana. Ako siyang giingnan nga pag-impake lang, ako na'y bahala nimo. So insigida, ni travel me. Carpe diem, seize the day, yolo yolo, way makapugong. Bitaw. Mao kitang mga girls in a relationship, dapat should naatay enough savings nga maka-disappear right away o gusto nato. Dili ta mastak aning mga lalaki nga mga traidor. Di ta maghuwat nga moingon sila nga, dili nako. Dapat di pa sila kabuwag, wala na ta sa ilahang pananaw. Unhan ba? Pero ambot, ako ra siguro ingon ani og pangutok. Ma-pride si Manang. I won't let you have the pleasure of having the last say. Kaya hay good. Bitaw ate kra. Sa moto, gibili na ko kang cellphone sa balay before kumilakaw. Akong gi-charge og siguro nga full battery para di mapawong. Nya gi-silent na ko. Gibutang sa ako ang glass cabinet o gilakan. Para jud way makatubag sa mga tawag. Tawagi na ako ang number hangtod mapudpod imuhang tudlo. Mao akong nahuna ato before ko nilakaw. Kanabitong satisfying kaayo nga manawag siya, unya way mo tubag bisan og nagsigigiring ang cellphone. Usahay na lang jud ni akong pagka-Scorpio mo gawas man jud. Gusto man jud mo bawas. Sa moto nga nag-awas-awas jud ang missed call sa akong cellphone pag uli nako. 100 plus ka pin ang missed calls. Ako huna, basin giparing ra jud niya para mudaghan ang missed calls. Nakabawas pod siguro siya. Ahak lang jud niya. Sa motong sitwasyon na, walay klaro kung nagbuwag na ba jud mi. Basta ako, naningkamot nga mo start na jud og move on. Maadto gyapon siya sa balay. Kay lagi, mobawi sa sayop kuno niyang nabuhat. Wala jud daw sila'y relasyon sa babae. Dili na daw mausab ug maglikay na daw siya. Sa balik na, katong padong ko og Cebu para sa usa ka semana nga training. Bisan nagkaguliyang akong love life, go lang ng go sa work. Work is lifer. Yes, nasakitan ko, but di pud na ako ibaylo akong work para lang sa lalaki. Kahayahay niya ug mauman. So ako mga kauban sa training, mga idara na nga mga employees. Kauban ko sa grupo kay mag-document sa mong training. Kasagaran na mo, first time mo adtog Cebu. Sa barko pa lang, gi-orienta mi ni Ma'am Delia ug unsa ang name sa hotel nga venue sa seminar. Duha mi kabuok nga nagdungan og adto sa hotel. Mga minutos before modonggo ang barko, niadto si Ma'am Delia sa mong bank og niingon nga muuban daw mi niya kay naa daw siya ipaylaila. So mauto nga niuban mi niya. Pagabot didto sa iyang bank, niingon siya nga pag naog na mo sa barko.
Moban mi atong lalaki nga tapad niya og bunk bed kay maagian ra daw atong lalaki ang hotel nga venue sa seminar. So i-drop lang daw mi niya sa taxi before siya moadto siyang office sa lahog. Nagkaistorya na daw sila atong lalaki. Wakay na ko naklaro ang dagway sa lalaki pagpaila-ila. Nagsalig ra ko nga akong kauban nga naa sa mid-40s na ang mumind og kinsa among ubanan. Igo ra jud ko mosunod niya. Sumoto, pag naog sa barko, nag-una ang lalaki og nisunod mi sa akong kauban. Di kay nako klaro iyang itsura kay naa ako sa likod nga nagsunod. Si Ma'am Delia wala ni sabay namo kay naa pa siya'y hapitan. Asa di ka nagtrabaho? Pangutanan ako niya para lang makastart og conversation. Nagunahon ako kung di baka ni siya mangingilad. Daghan ra ba ang mangingilad aning Cebu? Basin pataka rami og salig ani niya. Pero nitubag siya. Pero wa na ko naklaro iyang tubag kay ni padayon ra gyud siya og lakaw nga nag-una namo og wa gyud siya milingi. Likod ra jud niya akong kaistorya. Kung una-huna, kasuplado ba ani niya? Nangutana ra gani. Sumoto nga nalingkod siya tapad sa taxi driver. Kaming duha sa akong kauban na naa sa luyo. Nag-istorya-istorya sila while nagdagan ang taxi. Ako, hilom ra. Pag-abot na sa taxi sa tubangan sa hotel, ningon ang lalaki, nga mao na daw to ang venue namo, so nag-thank you akong kauban niya. Ni present nga mobayad sa plete, but ni decline ang lalaki. Siya na lang daw, wa daw problema kay mao man jud daw pod ang iyang agianan padung siyang office. Ako ang last ni gawas saloy sa taxi kay ako man ang nauna og sulod. Ako po siyang giingnan nga thank you kaayo kay iya haming gidrop bisan wa siya kailan namo. Basin og nawala na mi kung wa pa mi niya gyubanan. Side view ra sa iyang dagway ang naklaraw nako tibok biyahe kay naaman siya sa tubangan. Pero pag thank you nako, nilingi siya. Niingon nga okay ra daw, unya ni sumpay siya nga akong cellphone number tuwa di ay kay Ma'am Delia. So niingon ra pod kog okay. Dayon tikang pagawa sa taxi. Then sa hotel, tuloy kabok sa kwarto sa 10th floor. Pagkaugma pa magsugod ang training, so akong mga kauban nang lakaw pagkahapon kay naay gipamalit nga supplies. Ako kay nagpabilin. Tanaw ko sa bintana, gagmay na kaayo tan-awon ang mga sakyanan sa dalan. Murag feeling nako sad life kaayo nga layo kay ko sa ground. Kibati ko kalaay. Sukad paghahawaan ako sa balay, wala man lang nag-text sa kuha ang way klaro na kong uyab. Asa na pod kahato naglakwat siya. So nakadecide ko nga manawag niya. Check lang og nag-unsa siya. So midayal ko. Niring pero walay motubag. Nagkarambola na pod akong utok og asa kahaning tawhana og kinsay kauban niya. Dayal na pod kog balik pero wala gihapoy motubag. Akong una-huna, ay da, bahala siya sa iyang life og mag-unsa siya. Mangita kog laing kaistorya. Gilabay na ko akong cellphone sa katray og ni untol sa phone. Maayo na lang kay wala mahulog og nabuak. Og nakahinumdum ko nga moadto ni Ma'am Delia og moask ko sa number adtong lalaki nga naghatod namo diri sa hotel. Basin pwede ko mangutanan niya og directions unsay sakyan ko moadto og mall or unsay pinakaduol nga mall sa hotel. Dili pa kayo uso ang Google Maps adtong mga panahon na. Murag ulaw sad siguro mo sakay ko og taxi, nya naara day pila ka tikang ang mall. Ug mutanaw ko sa bintana, daghan naman ang mga building sa palibot. So basin around the corner na anay mall or kalaagan. Nakita na ko si Ma'am Delia sa conference room ug gisuwat siya niya sa papel ang number adtong lakiha. Pagkakuha na ko sa number, nibalik ko sa kong room sa 10th floor o gi-text siya. Ingon ko, nga hello, si Isa ni, katong gihatod nimo sa hotel ganiha. Just want to thank you again for being so kind to drop us off at the hotel. That was so thoughtful of you to help strangers like us. Thanks, guy. Ug mo reply siya, ito good, at least makapangutan ako. Ug di mo reply, okay ra pod. Akong gibuta akong cellphone og nag-prepare ko sa akong mga gamit para sa training ugma. Sa dihang nitingog akong phone. Oy, ni-reply siya. Ug nakurat ko kay straight man kaayo og ining lisan.
Sa akong pagka-grammar police, murag impressive man kaayo siya mo in English. Weakness jud din ako mga lalaki nga maayo mo in English. Dali ra ko ma-impress. Dali ra pud ko ma-turn off aning magkayamukat ang ininglesan. Bitaw, peace. Sa last part siyang text, nangutana siya og first time ba daw nako sa Cebu. So nito bagkog oo. Then na-reply siya, I can show you around if it's okay with you. Nahunong ko, musalig ba ka ko aning tawhana? Di pwede nga muhatag lang siya og directions nako. Nagkatawa ko na gunahuna nga di naman gani siguro nako mahinumduman iyang dagway. Makaila pa baka ako sa iyang nawo nga kadyot ra kay nako siya nakita pag naog sa taxi. Wala pa ko ka-reply na ana po'y text. Only if you're okay with it. Text niya. Hay nako, buotan ba kayo ani niya mo text oy? Sumotong gahuna-huna ko. Ako siyang giingnan nga training ko tibok adlaw ugma unya 5 PM pa man mahuman. Hingon siya nga I'll see you at 5 PM then. Kapaspas ba ani niya og ninja moves oy? O pagani ko maingon og oo or okay ba ka? So okay. Basin di ra pud ni siya mangingilad or something. Pero magbantay lang pud ko. Sa akong mind, nagkatawa ko kay di na jud nako ma-imagine unsa iyahang itsura. Makaila baka ko niya inig-abot niya sa hotel. Very poor jud kay ko aning manghinumdom og faces. Ako nailhan siyang name kay Andrew. Wala ko kuhayang apelyido dito sa papel ni Ma'am Delia kay para nako di naman kinahanglan. Di naman mi magkitag balik. Ako alang, maka-text ko niya og pasalamat or maka-ask og directions. Andrew iyang name. Dayon ngalan sa kong ahak nga uyab, Andre. Okay, usar ka letra. Waka ko giduwaan ani sa mga diingon ato. Sa moto nga pagkaugma, focus ko sa kong work. Ni-text sa kong ahak nga uyab. Nangumusta. Reply rapod ko pero wala kay ko nagbalita. Ug malipay siya nga wako didto, aw, bahala na siya. Be happy. Pero sa tinuod lang, sangko sa langit na akong kalagot aning ahakan ni. Murag wala man ni nagbago. Murag daghan na ni o gitago na ako. Taon ni tingwa kong phone, na i-text ang ako ang tour guide ni text. Si Andrew. Naana daw siya sa lobby sa hotel. Tinoghong. Pagtanaw na ko sa relo, 4:40 pa. Wala pa may 5:00. Sa iyo ha ba aning tawhana? Nagkatawa na sad ko sa kong kaugalingon. Unsaon man ako pag ilan niya? Hala ka diha. Nagpataka rajud ko. Basin lahi akong makuyugan ani. Na, ambot lang jud nimo manang ug unsaon na nimo didto sa labi karon. Maayo lang og usa ra ka tawo ang naa didto karon. Kay sure jud ko nga siya na. So human ko nakapanghipos sa akong mga gamit. Misaka ko sa akong room og nag-prepare nga munaog sa labi sa hotel. Paghunong sa elevator sa ground floor, niabre ang elevator door ug nitagbo sa akong pananaw ang mga tao sa lobby. Naay mga naglingkod sa receiving area, naay grupo nga padong sa restaurant, naay bag-o pa jud nga gipasulod sa guard, naay nagbarog sa front desk, naay ubay-ubay ang naglingkod sa couch. Mao na jud ni ron. Asa man siya ani. Then sa kilid sa may entrance, naay naglingkod didto nga mikalit og barog pagawas nako sa elevator. Ni smile og ni pataas gamay siyang kamot aron ako makita. Nakabantay guro siya nga murag nagliraw-liraw ako mata sa palibot og nangita niya. Wa baka ni siya kabantay nga wa jud ko nakaila siyang itsura. So niduol ko niya og ni smile siya. So moto akong hint nga siya na to. Pagduol nako ningon siya, "Hi." So nibawo sad ko hello. Og nakahinumdom nako sa iyang barog. Yaningon ko, nga so, asa man ta? Yaningon siya, nga adto tag Ayala. Pagduol nako niya, humot man kayo siya. Porma man kaayo, unya nakapolo, unya haskang humuta. Maulaw man sa ta ani akong kuyo. Nakapants raman ko, unya nakablouse. Maura po to akong attire gikan sa training, unya nakasandals. Simple relay ko nga babae, di kay ko hilig mag-dress, no makeup. Pero mang lipstick ko gamay kay lain sad kaayo ng luspad kay ta.
Abi pa lang gihulbot rata sa daplin. Nya woke up like this dayon. Sa akong line of work nga magsige og travel, pants and shirt or blouse ra jud na akong OOTD. Sa akong work, magsige ko og travel, apil og trainings, meetings, community work, ug etc. Idealistic pa kayo, gusto mo tabang sa mga marginalized sector sa katilingban. Mo nang giingon ni Robrado nga mga nasa laylayan ng lipunan. I work with women's groups, farmers groups, LGUs, bisan mga ex-rebels. Ako ang nagdala sa productivity programs, extend og assistance and loans sa mga cooperatives. So akong exposure is more on mga pang-world peace nga agenda. Not so much sa mga kahilayan sa mga batanon like bar or nightlife. Na mga panagsa nga kiat uban sa mga kauban sa work. Video kay with mga barkada. But when it comes to work, I need to man up og mahimong responsable nga pagka-program officer. Kinahanglan ko mag-mediate panagsa og mag-away na ang mga miyembro sa co-op para magkasinabot sila sa ilang mga programang pangkalambuan. Halawom na kayo. Anyways, so in other words, I am a simple woman but exposed to a bigger world than most 20-year-olds. Face-wise, di ko head-turner sama ang mga pang beauty queen nga madagma og beauty. Di man pud kumaot dagway, kay gwapo man akong papa. Tamang timpla lang jud. Lisod ko dali makaamigo. Not because di ko friendly but ang akong aura siguro is stricta. Maong usually ang first impressions sa akong mga circle of friends, nagtuo daw sila at first nga strict ako. Sumurag mataha sila og duol. But friendly bi ako sahay. Di raman sad ko mga aon og tao. Mostly, ako ang mga circle of friends mas daghang laki. Mas bet na ako makig-friends with guys kay walang kaarte-arte. Dili mang libak. Manguyab ra noon. Bitaw. But honestly, mas bet na ako ang mga guy friends. Basin lalaki ko sa ako ang past life. Sa mao na to, I can make friends kung makaistorya na nako sila and makauban na nako sila. And they would know my thoughts on sa akong opinion sa mga bagay-bagay. Kinahanglan jud ko nimo maistorya before ka makig-friends nako because I always make a bad impression nga strict ako. Tungod ni sa akong kilay. Murag na kilay. Anyways, balik ta ni Andrew. Pagawas na mo sa hotel, wa jud ko kapugong og comment nga humuta ni mo. Wala ko hibawo og na-offend nako siya but ni-smile man sab ko and it was not meant to offend him. Gi-joke ra jud nako siya to break the ice. Kung kahibaw pa lang siya nga nung nag-smile ko ganiha paggawas sa elevator, kay wala ako kahibaw og makaila ko niya. Naambot lang. Wa jud ko'y klaro. Feeling nako tanga kay ko jud. So didto mi og gayala sa Flame It. Napato ilahang lingin nga lamisa nga gamay kaayo nga mag-abot among tuhod sa ilawom. So close up kaayo among mga dagway. Di madalag filter. Oh my God. Ang dagway niya is gentle. Kana bitawng buutan tanawan. Guwapo in most standards. Prominente kayo iyang kilay. Iyang mata, murag magna eyeliner. Kung babae pa ni siya, di na need mag-eyeliner. Taasog bawog iyang pilo. Pution og pamanit. Nag-unsa man ni siya diri at bang nako aning gamayng lamisa. Maulaw masadta makigkuyog ani niya. Kung mo smile siya, samot na jud iyahang aura nga mura kag makakita og rainbow sa palibot. Sa ang plano nga maglibot-libot sa Cebu, may libot na hitabo. Nangaon raman mi og burger niya nag-istorya hangtod na abta na og tingsirado sa mall. Gapi naman di ay kayo. Sige ra siyang pangutanan nako kung asa ka nag-work. Sa unsa na training nga akong gianaan, nganong naapil ko sa training. Mostly bahin sa work. Bisan unsa na lang iyahang pangutanan nako. Murag wala ko kadawat sa memo nga interview dining. Pero nitubag man sad ko. Aha ka. So more of ako ang nagistorya sa akong mga ideas ug mga plans nako sa kalibutan. Nag-debate pa mi bahin sa woman empowerment. Out of this world kayo. Wala na ko kapangutanan niya og unsa iyang apelyido. Tag-asa siya kay murang nagsige raman kog tubag sa iyang mga pangutanan nako. But mas daghan jud mi gistoryahan about mga dreams.
mga plans in life, mga ideals na mo. Last kayo amo ang giistoryahan bahin sa personal background. Pagsugod nagpamaong sa suga sa Ayala, nanggawas na mi og iya akong gihatod balik sa hotel. That was Monday night, end of day 1 sa mong training. 1 week mi nagstay diri sa hotel, Monday to Friday ang training. Pagka Sunday, ako ang birthday. So nakaplano na jud na Saturday mauli ko para Sunday na ako sa balay to celebrate my birthday. Then pagka Tuesday, usual na training schedule. Before mag-lunch break, ni-text si Andrew. Nag-ask kung naabad ako'y schedule later in the day. Oy, milagro, I thought. Pero gikilig si Manang og slide. Kamo kuno. As usual niingon ko nga training until 5 p.m. Ug niingon siya nga manglaag na po daw mi after 5. Murag na anad naman ni siya. Pero nakasmile ko gamay, kaya at least wala ra po day siya na bore sa akong mga feministang panghuna-huna o mga istorya bahin sa pangkalibutanong kalinaw. Sa moto nga wala pa alas 5, naabot na pod iyahang text. Naana daw siya sa lobby. Sa yuha man aning tawhana. Unsa di orasan ni siya mogawas sa opisina, ngawa pa may alas 5, naa naman siya sa hotel lobby. So ingon ko nga wait lang kadali kay manghipos pa ko sa akong mga gamit, then balik ko sa room. Sa moto nga nang laag na sad mi. Go with the flow ra jud ko og asa mi mangadto. Nangadto mi sa Basilica sa Santo Niño. Magellan's Cross niya mangaon sa Ayala. Among storya walay putol. No dull moment. Bisan pag wala kay ko kailaan ning tawhana. Akong feeling mura siya og daan ako nga amigo nga naila na nako before. Murag amigo siguro nako ni siya sa akong past life. Katong miyembro pa ko sa royal family. Sa maong gihapon, pag uli nako, hatod ko niya sa hotel. Pagkasunod adlaw, wala na akong mag-expect nga mo text siya og balik or manghagad nga manglaag. Kinsa bagod ko nga iyang hatagan og time. Kada adlaw na lang jud para kuyugan magsuroy-suroy sa Cebu. We are total strangers biya. And for sure, daghan guro nig chicks tawhana. Wara siguro ni siya lingaw lately. Sa moto pagka Wednesday, sakto mo. Mi text lang gihapon siya. Unsa jud ka hay toyo ani niya. Tulison magkaako ani niya pag ikatulong adlaw.